Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao. So welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot. Ayan, may buntag sa tanah, labi na kita. Karon lang yung nakakita niya video. May buntag. God bless po sa inyo. Muna sa YouTube. Kato nakita niyo siguro sa Facebook. Oo, sa Facebook. Sige. May buntag, ma'am. Yes, sir. Unsa ni sa imong kuanan ni na hospital, ma'am? Wala juga nakapadoktor lang yun ko. Tapos sila naman ni ka buwan adlaw. Ay, tuig naman siguro ni. Ina yung di po muna kat. Di, pag humana akong injection sa vaccine, diba ng COVID-19, mo ni akong napansin. Mo ba? Oo, tapos yung produktor ko sa kanang doktor sa mga buko. Pa-inject pa mo. Sige. Dito sa doktor sa mga buko, kita ka ang pagkakang tambal, oy. Oo. O nga, gi-injectionan ka yun. Wala man lang gihapon. Na po'y nag-offer sa ako ka ng mga herbal. Kuhaan gihapon. Butake. Kay Mayo man, gusto mo ta mayo. Oo, nya mga herbal man po to, di man to Okay man herbal. O di man sa synthetic. Mm. Kanang intra. O kanang intra. Mayo na tanan. Mayo na tanan, wala gihapon. Wala gihapon. Mayo kanto nakita anta ka nag TikTok ko. TikTok. Nakita na ako. Hoy, muna akong nag-anto sa balay, attorney man akong nag-anto sa balay, mo itong ko nga ikuan, i-search. Na mautong nakitaan ka. Ako gito. Ambot o ikaw ba? Basta, irikilot niya. Ang akong sige. katawan dito pa, ako, napertim rin ang sakita. Nagsangkiig man itong imong gihilot, sakit man, siyagit man. Unsa. Sige. Mga pila ka kuha naman ni ma'am, pamiunan mo, tuig? Pila ka tuig? Gikan sa pagkuha ni mo, Vaccine vaccine. 2021. 2020. Katong nga ka mabaksine, unsa to? Okay. Okay, maayo akong kaglakad. Nga, maingon siya, diabetic man po ko. Ano paminaw ni mo kato? Paminaw lang mo. Paminaw lang. Kasi pagkahuman adto, Oh. maay pa man kung lakat pa ito pa injeksyon. Okay pa. Pa-inject po ka. Dahil magulog, ginan na di magpabaksin. Dili, kurok president ko sa amo. Unya daghang kaay magkuha mga clearance. Mahadlo ko mag sige sulod-sulod ang mga tao. Maugit. Mao naman to akong gidipinsahan. Kamu wala man na vaccine code. Para hasta. Sila wala di sa musugod niya. Ang ako man kay layo man ni sila. Ay, ginan ako kapuya ka. Di, Di magpabaksin dahil. Ang vaccination or vaccine, okay magud na. Kaya lang, dili mo ko ta pareho og kondisyon. Mao lagi. Na may kondisyon nga good jud nga kaya ni mo to niya. Na dili. Ano bang imbis nga marugubakon ba taw sa niya ma-advance na noon. Na-trigger ni noon. Napunta problemas to. Pero ako Sige sa lang. ni sa una. Ginahilot ni kuya. Tuwad na. Nan. Nya makaya ni koy. Sila kahilo tayo ni koy. Nara yun ni kay ma'am, no? Ginuro kay bahala. Yan. Sige. Kapila naman, nahilot na ba ko pa? Wala. Wala isa na. Gikan sa akong nagat. Di man ko magpahilot. Nya, Karon di ikaw lang gyud koy. pahilot mo lang ka. Tungod lang sa imo koy. Nakita naman ako na. Di, mo nang Diyan na interesar jud ka sa video. Kanang iholo. Basig mo po niyang tubag sa Ginoo. Kana isa jud kana mo Kay nindot sige na. man ko Nindot ampo yun nga. na sa nga. Nya na anak agi naman kog doktor. X-ray tanan. Kanira man gyud diferensya. Na anak ko nagadto sa ako nga ibutang imong kamot. Tan-awon tanan wala mo diferensya kanira. Mabutang sa computer. Computer. Kakuha na po ko anak nga Ano ka anak? may balaan tanan. Yung magawas dito, ay ilapot. Mamo to. Papunta ka balaan ako. Sila may hawad anak. Nya kulang daw kog calcium. Mauto ingon nila. Nya gitagaan kog tambal. Matay pa ng mga mahal bitaw ko ang tambal. Kaya man kayo ni ma'am. Ang tambal. Wala Kaya man paliton. Ilaguan ta sir agwan. Sige. So karon ang atong kanon jud ron. Ang imong gibate. Unsa man gyud gibate imong sumtiil? Akong tiil magbinhod na. Danhon. Tapos Ang duha jud. ang duha katong Sige. katong na nagpadoktor ko kay sa senior may examine ko. Senior na ka? Oo. Ilan may edad nimo? 63. 73 na. Bakit sir? Sige. Iinan ko na ipos. Anong binhod man akong tiil do? Siya ang flow sa imong dugo dili dahil mo abot dito. Mao daw nang siya nga binhod anak. Sige. Hindi ko maubadi ay, na maura po to. Itagaan po kong mga herbal. Bali trap, hindi na ba herbal naman? So karon ang imong gikuan binhod. Unsa pa gawa sa binhod?
kanini Walay kusog. Uday kusog. Oh, walay kusog. Matindog ko sir no, matindog ko. Ah. Kinahanglan mo balance pa ko nga di ko mulakat dayon. Mm. Pag anak na ako, anak ko no. Ako sa doon timing akong tiil nga di ko mulakat dayon. Mm. Nya, madugay kong tindog. Kaning akong BTS manakit. Sakit. Mm-mm. Ngalay wala. Maparihara na. Mana sa po ngalay po. Mm. Mauni siya. May maunang ingon ako. Uy, Ang kamot okay. wala ang kamot, okay lang. Ang likod okay ra. Unay sa ginoo putay kusog gid po. Kamot ana. Wala naman anak ko na bati kay di naman ko trabaho sa akong balay. Yahay na no. Sige kita ni gining natay anak nga kuan. Hindi na ako'y apo. Di naman ko trabaho. Magkabadlungon. Dili pa ko. Very good. Sige. Ya usahay mo rin akong bat ang akong balay ana. Ngalay ang batang. Sige. Wa gyud. Lagi din yung problema, tiil. Oh. Yuro kay layo biya kayo. Lagi. Sige sige. Maura gani sir kani lain madugay man kuan lain ang mo. Kinahanglan pong lain akong tiis. Sige. Ibutang na to, ibalik na to sa bata-bata pagka di ka nagabasa. Imasa, habat, punas, ligo. Kung sir ha, mao ni ang istorya. Ang akong ginabaklay gikan ko sa grade 5, grade 6 hangtod third year ang gibaklay tulo ka kilometro ito nga. Dako kayang sapa kani mga bata ta. Dako kayang sapa bukid man tong ama wala pa man ang tulay-tulay. Ubog layo dayon diretso. Kada adlaw na ha. Gikan ko sa grade 5 hangtod third year high school. Nga pagka fourth year na ako diha na sa Jinsan. Mao na akong ingon ako, masipas mo ni unsa ba? Kani siya ma'am, kani mo ang ginapamati. Pas mo sa kusog na siya. Wala laing kuan na niya. Kana siya. Ato na mo na bisang asang hospital na, why findings na. Lagi. Pas mo sa kusog. Kana bang mahagot ang dili niya mabasa. Mm. Labi na gyud og kanang di matahago niya pag uli sa balay, ang masa ko ang habat ko naligo ko, ano. Basta pag uli sa balay magbasa. Mao na pas mo sa kusog. Maningil yun na siya. Meron ba inisingil makabayad da? Di ra ba gyud? No, so na lang. Sige asa king balay nimo ma'am? Buan mi Jinsan, buayan. Buayan Jinsan, buayan. Buayan. Buya Buayan. buayan. Barangay. Di basig na kay sa tawo taga lugar ni ma'am Jinsan. Na ako'y kumari nga maglisod po og lakat ka sa kiig. Gidala ang tato nimo. Maikog man ko kay gamay man ang sakyanan nila. Nya wa ko nako sila masulti kay lisod. Nya di pud ko pwedeng mangimbitar kay basig di pud mo tuo. Kana isa po na. Anindot ana makita mo, pakita sa YouTube. Di Ma'am makita Maring. man jud mi. Tanawan ng YouTube mo rin. Ikaw ang magawas, no? Ako ang mugawas ito. Oh, mama na na. Nakalive ka, oh. Oh. Nakalive ka, inano. Kung unsa nga itong mga istorya, nakakuha na siya. Nakalive ka dira. Recorded na. Dito, marites na niya. Wakit, record na siya. Oh, yeah. Di na to, why edit na. Kung unsa itong Mao yun. istorya, record na. Oh. Para masayod po ng mga lagyo. Oo. Oh, sama ninyo, anak, di ba? Kung wala kong mag-video, di po mo makakita. Kita. Oh, sige. So ayan guys, shout out sa taga General Santos City, Buayan, no? Hello sa inyo ha, God bless po, no? Sige. Layo gid din taw kayo. Si ma'am, no? Sige na kay pa. Kasi mo mga Kumari, greet na, kumari, great. Great na ako sa Maritel Palabino Mads. Pasig mauna ni ang tubag sa atong sangkiig galakat. Ni ako dire wa lang ko magdala sa imo kay basig di pa kamuto ba. Mainang makita-an gyud ni mga ebidensya. No, og sa mga kauban diha. Kinsa pa tong dili kaayo kalakat diha. Anhi dire. Silingan mo, silingan. Mga silingan. Kinsa pinakaduol mo silingan? O mga kauban ako sa lupon diha sa Buayan. Oh. Anak ko dire. Kauban ako nga mo kandidato pagkakagawad. Oy. Bawal ko na. Oh, ayaw lang ng kagawad kay sakit lang kay masuko si YouTube. Gusto ko sa YouTube Si anak. YouTube, Facebook basta mga Mga ano. gisgot og kanang politics. Ano? Okay. Walang Sorry. sakit bisag unsa sakita. Ah, Mas may pay marites, musugot pa siya. masagot siya. Kailan nang murag uy nagisgot og promotion. Bawal. Bawal na siya. Sige. Sige, sorry kaayo ha. Siyang silingan ni mo. Akong mga silingan diha. Daghan ko kay silingan diha Anong ba. bana?
Yun na. Yun na. Abyoda na. Ay, wala. Nangita na po laing ba na? Okay na, may. Kita pa dahil. Wala pa eh, nakuan. Wala pa nabitin. Wala, yun. May si ma'am kay, kuan lang siya, open kay siya. Ano naman ay mga, kuan. Abi ni mo sir, Oh. dinibdib pa nila ako akong sakit. Ay, Oh. pairang nawagtang. Huwag tang sa, Kalibutan. Ang sakit. Ang sakit. Pero ang ingon ako sa akong sakit ay pag binuang kay makauban yung ka og di ka mahawa. ala, kana. Oh. Huwag din madlok. Wa mahadlok pa. Karon na to, no? mahadlok na ni. Karon palayason ta na ron. Oo. Amen. sige. Amen. Kay God's grace. Sige, sige. So yan guys, sa taga Jinsan, no? General Santos City, layo intang kasi ma'am. No, niya, makuan po tanong, lagyo kay maabot dire. No, isang lugar, maabot yun dire. Oh, katong makita namin na po dire, Surigao, mapugos, is lagot ko, ka na bang, nadiin na bitog adto? Lagi na sila sa noon. Hospital, ano man yun din? Ang Japan. Katong Japan nandaan, nga di kalakaw. Gadaon, lagi ka trabaho, maligo. Pero gisingil sa dugay-dugay pa. Ano, dugay pa mo po Ay, maningil. udubay pa maningil kay ako, elementary pa ko. Unya karon. Sulti na, gisay-isay nga yung mga problema sa lawas. Ikaw wala kailang problema, na napadyo ka sa ospital, pas mo sa kusog, Bisaya ka man, Pilipino disindan. So, unsa man pag, ayo, manig digos. Alangan na ako madto. So, ikaw manig digos. Anyan ni gid siya. Kaupat rata to, kaupat kalima, nibalik na po Japan. Hindi naman sa katrabaho. Kaya banog na ba kayong tiil, sakit, mawalik kusog. Di ba tayo mga trabaho nga na, no? So, ano lang. So, ayan guys, na si Ma'am Dari, atong tabangan, nga mamayo iyang ginapamati sa kalawasan, siyempre inubanal sa pagkampos Ginoo. O sa tanong nga mo dolder man ikamot ang mamahayo mo, tutob sa kang mahimo, no? Siyempre, sa karon na po nakakita nga video, please subscribe, i-click lang bell button para updated ka sa gina-upload na kong tagadlaw. Comment, like, and share. Comment lang mo guys, no? Kung unsa inyong gipamatis kalawasan nga antod karon mo adya pa mamayo. Comment lang basig makatabang ta. Yan, taga Digo City ko guys. Yan, ako'y Facebook kung ganahan mo. Adun ako'y Facebook Eric Hilot ang traditional. Ya sa shout out ko na kung top 3 countries viewers, India, Indonesia, siyempre number 1 Philippines. Maraming salamat og sa lahat po ng mga OFW. Love you guys. So, sugod ako gilot guys para sa inyo sa mga first viewer o sa karon lang yun kakita ng video. Love you guys. Okay na ka na ma'am. Reklamo lang ko. Sige, sulti lang sa tiyot kay ato po rin Dusan, ha? Mana ka YouTube ma? Na, masensisyonan na ba ani? Mabayran. Makita po na nimo kay ako mang butang dito nga from General Santos City. Oo. Agay, agay sir, balipong ko sa kasakit. Ha? Wala pa ko manghilot. Agay, pinayat. Wala pa, wala pa. Dili liso di mong liog, okay na? Okay ra sir. Agay, Toto wala. tuto. Agay. Agay sir, akong dire. Akong Sige, kilit. sige. Unsa kay tinod pangalan mo, ma'am? Naida. Ano yung tinood? Oo. Yes, ito mo. Sakit akong dire. Sige lang. Ay, sir. Mapanuhot na, nga bungkat. Odi ay.
Grabe na panood mo, nanggawas mo na yung tubig. Hindi. Sintanong ko ba ay sir? Sintanong ko ayun. Magpunta may towel sa likod. Agay sir. Agay. Ayaw, agay kay si Mads, ni mo dito pahilot. Sakit kayo. Ayaw kay si Mads, di ko Mads, ay kay sakit mo di kayo. Sakit kayo sir. Sige lang. Agay sakit kayo na sir. Bukta lang. Ayaw pag-agay kayo. Di na naman yung taga-jinsan. Agoy. Agoy na po siya. Gino si agay, si agoy. Manghihi ka na. Tama na. Kumana. Tama na din. Ay sir, agay na sir. Agoy. Ay, kita oy. Ilang kayo tinodon. Ilang tinod. Sir, sakit kayo. Ay. Ika doon. Bukan ti. Kita gitu. Agoy. Hindi ka tapat mo. Sakit sir. Yan, Sige lang. guys, then hi guys. Sakit sir. Maloy. No? Agay. Naluoy gani, manghilot ka. Agay. Kasi pag hilot na ko, mo kaluoy na niya. Oo. Sakit kayo sir. Sakit. Ayaw pagsubad sir. Ha? Ayaw sobra. Wala kulang pag ini. Agay. Magani Pag- gisilod. Agay na lang. Ano sakit man nagihip hapyod ra man. Sakit kayo kung bilapin niyo. Lagi po yung sakit. Sakit pa kayo. Hapyod ra biya nila. Wa bagid ko yun sa. Ay. Dito sa ospital no, kay inject lang. May sakit. Yagi po dyan sa dextrose. Samot, dali mo sakit. Kita oy. Pero kita mo ana, di man na siya sakit. Lahi mo mo nagilok. Ay, ganyan. Okay ra? Ay. Nagpunta lang kayo para mag-circular ang dugo. Daya na. Kana sa mama mo, taga Surigao na. 4 years na lang tuhod, ana. Ang sama niya tuhod. Sakit ang tuhod niya, pas maantong lawas. Katulong man na maligo sa Katlaw. Pastilan ko to yan. Taga Surigao. Abot na nag-jinsan, kahilot. Hindi maayo po doon sa jinsan, di yato po nila. So, sige na mag-agi digos. No. Isa-search na po nila sa Facebook. Sir, sakit kayo sir. Oy. Sakit kamay? Ay, nalagi, hapuhap na na. Manta kamay. Hindi ko maghilot, bawasan kay 1 kilo yung paminaw. Tigaan na! Dugay din ikaw nalimunin din jinsa, adigos. Nan. Na, Tinudan na na sir, kay lisod kay diri sige kadto. Tinudan na sir. Para asa mo ka ma, matugog digos? One time. Itong, one time big time. matugog digos, ha? Magbasa na ko. Nan, kaya na ni mula. Basa na di, ay! So, magsabay naman ni Mare. Ah, Doon na mo, ha? Doon na rin makadungdong. Wala mo nagig terminal. wala. Ano kagi? Ay. Dito naman terminal sa bus. Itaan na po na kasi sa jinsan, ay. Itaan ka daghang magdalan. Ngo ba? Asus, kalibog ka ng daba. Asa man wala to. Kita dito, night market, Ay, pa yung night market, hunong ta. Shopping. Kaon, kilig, Saan, itong nga. Asa Pastel. itong, no? Pastilan. Diin, ha? Sa bula naman po. Sa bula to. Bula, di ay. Tira? Arang na. Pwede pa ni maumong. Agay. Patanabot still. Abot yun sa kuros, aniron kay pag kuros, wala birit biya. Agoy. Ayaw ko ginuang gas. Dili na binuang mo. Kanta ba, pagsugod o kanta, hinahinga. Abot sa kuros. Ay, Birit gid na langan. birit, jod kayo pra mo, daog. Bilitay na ba ang daog ron? Daog na ba rin sa kanta, birit biya. Birit ay gid ni. Kanawa si Laika, oh.
Power kayo. Taga Jinsan ito. Kasulod na biya mi sa ilang eskulahan. Ay, silahan. Sa Bula, National. Oh, nanglaw. Hindi Wala. naman tong taga dito nga nagsabay man mi. Sa mga eskulahan nila ikaw og ni kuan. Bula National High So, School. dako kay ning eskulahan. Murag mga building nga. Dako to kay iskilan sa Bula. Oh, dahil ni Sir no, sulod ka. Maestra man niyang kuan. Sawa. So, sa kalimot ko kog video, kanabot biya ko diri. Bitaw, sayang sa imong YouTube content ng tato ko. Gani. Ay, nak. Katong kamot ma'am. Bale. Sir, uy. Relax lang. Alimod na sa school. Ay, na. Wala mo ko na exercise ng pangyuran. Wala na exercise. Muna ba tayo nasakita? Ha? Oh, may sakit? Nagwanta na lang. Ha? Natin sakita. Ito sakit. Para kamay na kamay. Kaya? Kadang balik ana di na nasakit. Nabungga naman. Ako 60 pa ka? Man, Ito ara. 60 nga di ka lakaw. May pinagkita ka sa kuha, no? Ka sa kadugay na lang ko nag-post. Tagaan dyan kag-access ba, no? Ay, tinuod siya. Sa kadaghan na nakadugay naman ako sa dito. Kung karon pa man ka nakakita, Dili ka na nga. tagaan dyan kag-kuhan ba? Hindi ka ka. Iya sige no sir. Pakit ara ko rin. Sige na ko ampo sir. Mga pinakadagos mo. Eh, ipakita, inong ka. Lagi. Isa ka adaw mo kapila ko sa grocery. Ano ni nata? Tubag na ka. Agay. Ha? Pakit gamay? Ako agad.